Ang Team RMN karon nasa Barangay 31-D aron itunol sa atong napili nga beneficiary sa RMN Foundation ilom sa atong One Radio campaign. Ang tunulan nato ni ining radyo. Complete name po. Caridad Alipio. Ikaw mong napili no sa RMN Foundation para modawat sa ato ang solar radio transistor. Dawatan ay. Ayan. Unsa ba ka importante nga naa kay radyo karon? Unsa ni siya kabilinhon sa imuhanay? Para nga mapaminawan ako ang akong mga friend nga naa sa stasyon, nga nakailan ako dire. Nya kanang mga drama, mga balita nga importante kayo ang mga balita man jud. Di ka maulahi sa mga balita. Di basta-basta. Maduog na nimo tanan sa DXDC Nay. Oh, congratulations! Og mission accomplished mga kasama. Kauban si Radyoman Joel Beray. Kini si Radyoman ay may ginita tatak RMN.